Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Maigsuon karong Dominguha gisaulog sa simbahan ang Domingo sa Epipania sa Ginoo, ang pagpadayag sa natawo nga Ginoo ngadto sa tibuok kalibutan. Og ang tibuok katawhan sa kalibutan girepresentahan sa atong gitawag og tulo ka hari. Diya sa tungbilin, the three wise men. Kini nagpahinomdom kanato nga dinhis kalibutan ang Ginoo nag-uban na kanato og angay nato siyang simbahon og halaran kanunay. Atong iampo nga ang tanang katawhan sa kalibutan, labi na ang atong mga leaders sa mga nasod, musimba og musunod unta sa kabubuton sa Ginoo aron makabot ang tinuod nga kalinaw og kahiusa. Ang ato sang mga misyonero sa lain-laing mga nasod o mga lugar, panalipdan unta og magbalampuson sa ilang pagsabwag sa maayong balita. Ang ato san nga mga benefactors and donors nga nagsigi og support nato, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa kalipay nga gihatag sa natawo nga Kristo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum og paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
Magampo kita. O Dios, karong adlawa, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasud-ong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidla kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob, apan ang Ginoo mo sidla kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran mo duol sa imong kahayag ug ang mga hari mo duol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug mo duol kanimo gikan sa layong dapit. Mangabot ang imong mga anak lalaki ug kuguson ang imong mga anak babaye. Malipay kagayud inikakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukup ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa, ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan ug insenso ug mag-awit silag mga pagdayig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba ka nimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba ka. Tugay ang hari sa imong panghukom ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba ka nimo. Ang katarong lambo sa iyang mga adlaw ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat
ugi kan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang mga hari sa Tarsis ug mga pulo magdala ug mga kasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala ug mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya. Ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Sunia ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo ang tanang nasud sa yuta. Nagsimba ka pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ug ipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudeo sama sa mga Hudeo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thank you.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudeyo. Nakita namo ang iyang bituon ug sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila asa man matao ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa dakong sa akong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago og iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem og giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata og sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron muadto ako og musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maogihapong bituon nga nakita nila dito sa sidlakan. Og naguna kini kanila hangtod nga nahiabot. Miabot kini og mihonong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay og ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa og mihalad sila kaniyag bulawan, insenso og mira. Pinaagi sa damgo, gipahimangnuan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kining atong selebrasyon gipahinumduman ta nga ang ato diay misyon sa kinabuhi mao gyud ang pagpangita sa Ginoo. Nya pangitao nato ang Ginoo, ginamit ang mga gasa sa Ginoo kanato. Kita dinhi sa simbahan moingon magitang dili na tinuod kanang kanabang tuo-tuo mana kanang basa-basa ana mga zodiac sign, mga feng shui, unsa pa nang uban? Mga superstitious ba? Na ay scientific, na ay dili scientific, in short, kanibang human knowledge kanang magtuon ka sa nature. Dili man kita mo tuo ana. Pero kining ato ronggi pistahan kaning tulo ka hari mga astrologers ni sila nagtuon sa bituon.
So doon na diay panahon nga ang atong gitawag og inkotisyon tuo-tuo, mahimo sang tuburan sa pagtuo. Unsaon man na, kung ang atong gigamitan sa atong knowledge, kaning atong kahibalo, gigamit nato pagpangitag Ginoo. Matod pa ni St. Thomas Aquinas, Santo Tomas de Aquino, kanang Dominican priest nga philosopher o theologian, dito man ko ni graduate sa Santo Tomas sa akong theology o sa akong canon law, ang iyang gibuhat, ang reason o ang faith, iyang gitagbo, reason o faith. Kaning kahibalo, bunga na sa atong tawhanon nga rason. Ang pagtuo, bunga na sa gisultis Ginoo. Nya kun ang atong rason di na gani makunik sa gisultis Ginoo o sa kabubutos Ginoo, tawgo na na nato siya og evil. Gilingi ay imong tupad. Ingna ang imong rason ni kunik pa sa pagtuo. Example ha, kay bawo mangitang mo kwinta, rason mo na. Kung doon na kay swildo nga 500 ang adlaw, unya lima na kabuk imong anak, musugot pagkag naay ikaunom. Ha? Tubag. Wa na oy, maglisod na ka. Munay atong rason. Pero kung tungod sa imong kahadlok nga muunom kabuk imong anak, magpalaygit ka, magpills ka, magkondom ka, magaborsyon ka, aron lang yun, wa na ikaunom, ni kunik pa na sa pagtuo. Nyawa mo magamit, ana. Amayo. Kung ang imong bana nangabit ba imong bana? Ang atong rason, moingon kita nga, sadaan siya. Bakakon, traidor, Judas sa inyong kaminyoon. Muna itong rason, sakto man sad na. Kaya di man ginasakto. Pero, og imong kasab-an, imong awayon, og imong buwagan ang imong bana, tungod lang sa imong kalagot, sa iyang sala, ni kunig panas pagtuo. Oh, wala na. Mauna, ikunik yus pagtuo. Unsaon man. Kung lima na kabuk imong anak sa may buhaton, ing na ang Ginoo Lord, di na kaya. So di nami magdug sa kong asawa o bana, maglagyo mi. O higda. Ana, din ami mag-sex. Ana, gitawag na og abstinence. Fasting and abstinence. Nya ningon sa dang Ginoo, naamanggoy safe period. Na may pila na kadlaw, ko kahibawa na, wa mami magkwinta anas madre, pila na kadlaw. Kamu kamao mamu ana, kanang gitawag lag natural way ba. Nga no na dili fertile period sa babae. O kana, i-express ang inyo dihang sexual life. Nya maingon ka, di man kapugnan, Lord. No, anao, di man ka kapugnan. Di, padayon. Kaya ako rasay magbuot kung ako ba nang pakatauhon o dili. No, ana. Pero, muantos yun. Muantos aron sundon ang gustos Ginoo. Muna'y gibuhat sa mga astrologers. Nakita nila ang bituon. O sa ilang pagtuon, simbolo kining bituona sa bagong hari nga mag hari sa tibuok kalibutan. Unsa may gitudlo sa bituon, biya mo sa inyong gipuy-an, baktas mo og pila ka adlaw, tuig pagay tingali, kay from east to west man sila ni travel, risgo ka istanan, posible silang pamatyon sa laing mga hari, pero ni risgo sila kay gisunod nila ang bituon, dili ang ilang kahadlok. Pag-ingon sa nila, pagkakita nila sa bata, giingnan silang sa Ginoo nga, giingnan mo to silang Herodes, pangita ang bata ha,
nya report dayon nga rin ako kay ngunahuna ni Herodes patyon ko ginimbata pagka kita nila sa Ginoo ni simba na sila ni halad na sila giingnan sila sa ilang damgo sa Ginoo ay namugbalik ni Herodes agisunod ay nila ang Ginoo. Pasabot ang atong knowledge atong ipahaom sa Ginoo. Ako ang akong knowledge commerce accounting. Ang akong experience, 8 years na trabaho, diha ko sa bangko, banker ko. Ana, ang katapusan akong posisyon, head ko sa loans division, niya acting assistant branch manager. So, kamao kong mo-analyze. Muna, dinhi sa akong pagpadagan sa itong simbahan, gigamit na ko ang akong commerce accounting. Unsa man, baligyag slot. Di ba? Niya ako nang i-divide ana niya maghimo kog feasibility study na i-budget kada project niya ato dayong ibaligyag slot ini kahuman nagkahalin tanan ato dayon nang humnon ang project pinaka-commerce man eh accounting knowledge man na pero gigamit nako aron ang atong pagtuo mulambo niya ganahan mo malit og slot tanawa di ba ni palit na mo. Ang kanang wa mo palit, mga yawan o na sila. Ang atong SBF dag, ang halin, niabot nag 6,926 kaslats. Naapay 53,074 kaslats na nahibilin para ni sa atong kumbinto. Kung sa may akong hangyo ninyo, pinakamers kaya po ni, accounting, nga kada pamilya, mupalit o usa ka slot kada semana, 500 pesos raman siya. Kada pamilya, kamong akong mga parishioners, apil na mong mga online parishioners, kada pamilya gikan karon palit og usa ka slot. Kana knowledge na. Unsa may pagtuo diha? Nga kun mo palit mo usa ka slot kada semana, tagaan mo og abundant graces. Tuo mo dili. Palit dayo. Nya mayon ka pader, pobre mami pader, galisod magay migbayad aning among utang, igo ra gyus pagkaon namo ang among budget. Ay namog pangaon. Simple kayo. Si Kristo wa mo kaon og 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Nganoan? Nagsakripisyo para sa kaluwasan sa katawhan. Di mo kasakripisyo ang mga duha kaadlaw, di mo mangaon para inyong luwason ang atong simbahan. Duha kaadlaw, 40 kaadlaw, di mangitang matay, samot na duha kaadlaw. Nya, knowledge sa ni. Samtang di mo mangaon o pagkaon na karne, bugas, o gonsa pa diha, ang inyong kanon, kana lang mga dahon-dahon. Ngayo mo dito kamunggay sa inyong silingan, inyong pabukalan o tubig, muna inyong kanon kada adlaw, buntag, odto, gabi eh. Duha ka adlaw. Nanawa, kung sa'yo mahitabo, mawagtang imong diabetes, mawagtang imong kolesterol, wagtang pang imong uric acid, malimpyo pa, hasta imong cancer cells, malimpyo pa na siya. Punan pagyod sa gahom ni San Vicente Ferrer, daily abundant graces, himusog ka inighuman. Mao na nay pagtuo. Nawa di ba wa gid mo mosunod. Onya kay mag-celebrate man sa pista ni Santo Niño dinis ato ini katapusang Sabado sa Enero, January 27, naghimo na sa tag mga activities para mas makita nato ang batang Hesus si Santo Niño. Unsa may ato mga activities? Manghatag na sa tag 1,000 ka 5 kilo rice ngadto sa 10 kabos nato mga pamilya kanang category D aron makafeel sila nga there is God. Nya ikatulo ay ikaduha naghimo tag panabang ngadto sa atong kapilya mo na magkuntis-kuntis na sa tag sinulog sa atong mga kapilya. Kuntis-kuntis ba sinulog? Sayaw ka niya makapremyo ka bisag consolation lang na nakay ika dugang pagpa-improve sa kapilya.
naghatag sa tag opportunity nga magkahiusa ang barangay level. So gimiting nato ang mga barangay officials ang atong pinali ika January 27 mao ang sinolog competitions sa atong lima ka barangay. Oh. Anong tutok man mo? Niya manghatag sa tag pagkaon o guban pa ang resulta akong gibana-bana moabot og mga 2 million ang atong magasto ani. Mga prices, pagkaon o mga uban pang mga honoraria. Saman, ganahan mong idayon eh o dili? Oh, palit na sa mong slot. Nana sa tay special slot nga ang title Healing Joy of Santo Niño. Ang mopalit ani, doon ay kaayuhan, doon na pagyoy kalipay. O sana, Healing Joy, makaayo nga kalipay. Oh, di ba? Sabtang magsayaw-sayaw kag sinulog, malipayon ka, nga nakay cancer, imong i-offers Ginoo, sayaw kag sinulog, apil kas barangay, apil kas chapel, sayaw kag sinulog, paghuman sa pista Santo Niño, namatay ka. Ngayon, kawa man lagi maayo, Father, ang rason, kay giayo siyang patay sa Ginoo. Di ba? Malipayon siyang namatay, gasinulog. Di ba? Kanindot, ana? Posible sad, ngang imong stage 4, mahimong cancer free. Pero di man namoy rason, ang importante, nga nakahalad ka sa Ginoo. Muna ang three kings, ang importante nila, gadagid silang halad. Dili lang ang pagtanaw sa Ginoo, ang ilang gihalad sa Ginoo. Ilang kaugalingon, gihalad nila. Ang ilang kapasidad, doon ay kapasidad na makahalad o bulawan, na ay kapasidad na makahalad o mira, na ay kapasidad na makahalad o insenso. Ang halad nato sa Ginoo. Muman ang sinulog, halad nato ni Señor Santo Niño. So tag 100 ra ni atong slot, niya sugod na ni karon hangtod ra ni sa January 27. 20,000 ka slots sa Healing Joy of Santo Niño or HJSN. Lingyay mong tupad. Ing na palit ka? Ing na palit ka? Niya mo sa noong gani? Ing na pit senior. Ano? Kantong mo palit, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ukang Hesukristo iyang bugtong anak, ang bugtong Ginoo nato, agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, nilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nakalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mianhe si Jesus sa kalibutan, aron kabigon kita ngadto sa langit. Uban sa mga higugmaon o matuohon nga kasing-kasing, muingon kita, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang simbahan padayong magkabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa gawas nung pagbansay sa relihiyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami.
nga sama sa tulo ka maalamong mga tao gikan sa silangan, magmanggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa ug mopaambit niini ngadto sa mga nagkinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus ug ang mga makasasala, matagad ug matubag ang ilang panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Tsupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga kalag sa purgatorio mahawas gikan sa ilang kasakitan ug makasulod na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Langit nun ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo diha sa mahigugmaon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. Sud-o nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insinso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan.
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay karong adlawa imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Thank you.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang akabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Thank you.
Magampo kita, Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinaagi sa langitnong kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma sa misteryo nga among gisalmutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, naataroy bisita nga pari gikan sa Archdiocese sa Capiz usa ni Kailunggo, pero ako ning classmate sa UST Central Seminary sa among theologate nga klase si Father Ramel. Siya na lay mo pa ilag maayos iyang kaugalingon og sa iyang mga kauban. Mayong buntag kaninyo tanan. Merry Christmas. Happy New Year. Ako di ay si Padre Ramil M. Talabukon, na destino karon isip Mission Station Priest sa St. Bernadette of Lourdes Mission Station, tumalalod Mambusaw, Capiz. Gilangkuban sa mga barangay nga 5 ka barangay nga adunay 12 ka mga kapilya. Maunay ni ang akong ikatlo nga Mission Station assignment. Ipailaila ko kaninyo ang akong tatlo ka kauban. Ay si ingon ni Father Shano, madala ko sa tatlo, duwa o tatlo ka mga kauban para mag-isip, no, magbilang ng mga collections. Kanina meron mang 10,353. Kagabi, 7,126. Ang bilis, no? Una, yung presidente ng Mission Station Pastoral Council, si Ana Luna. Tapos yung sekretaryo namin, dati ko rin yan sa Kristan, graduate yan ng HRM. Nagtrabaho din pero nahinto dahil sa kanyang scoliosis. May scoliosis siya. Si Aaron Azucena. Tapos si Sir Joven Loha, isang public high school teacher, lay curisic minister, tapos in charge din sa youth. Okay? Una sa tanan, gusto kong magpasalamat kay kang Father Siano sa pag-imbitar ka namo dinhi sa pagpahigayon o mission appeal. Sa paghatag ka namo o libre nga kapuy-an o pagkaon. Dako na ni nga tabang para namo. Nindot nga niya dinhi, personal nga nagsaksi sa buhi nga pagtuo nga anya dinhi niining manindot ka parokya ni San Vicente Ferrer. Anya kami sa mapaubsanong paghangyo sa inyong pagkamagihatagon alang sa padayon nga pagtukod sa among mission station nga simbahan ni Santa Bernardita sa Lourdes. Hinaot na kami mubalik sa among dapit nga nagmaya sama sa mga mago alang sa talagsahong mga panalangin o mga grasya nga among gidala alang sa among mission station. Sa inyong pagkamanggihatagon, mahimo namong mahuman ang atop sa among mission station nga simbahan nga dunay kinabana-bana nga budget nga 3 million. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa among apila. Hinaot ang among maayong atong maayong Ginoong Jesucristo, magapanalangin kaninyong tanan sa usa kagatos kapilo o sa iyang pinili ng mga panalangin, pinaagi sa pagpataliwala ni San Vicente Ferrer o ni Santa Bernardita sa Lourdes. Thank you. Salamat, Padre Ramel. So meron kaming video presentation, 1 minute video presentation. Update po ang simbahan.
Salamat ninyo nga nanghatag atong pakpakan. Salamat kayo. Nya atong himoon ang mga pahibalo. Una, sila si Father Ramel o yung mga kauban, hangtod ni sila dinhi sa alas 8 gabi. Nya, kamong gusto pang modugang og donate kay wa mo kapangandam rogda, pwede ra gid ninyo ibalik dinhi ang inyong additional donations. Nya, sa ato sa mga online parishioners, kung gusto sa mong modonate, pwede ninyong ipadala dinhi, i-message lang may kay amo ra sa nang i-transfer ngadto sa account nila ni Father Ramel. Salamat kayo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang gasa sa kalipay nga Diyos nun. Nga mahibawaan rani, matilawan rani nato kung makakita tag Ginoo. Kung saon pagkakita Ginoo, ang atong knowledge, kinahanglan musumpay sa atong pagtuo, dili musukwahi. Kaya musukwahi naging atong knowledge sa Ginoo, sa iyang kabubuton, yawa-yawa na na. Salamat sa aming halad sa ilang pag-alagad nato dinhi, gigamit ang ilang tanang katakos sa atong mga ministries nga may alagad karon, labi na gyud ang atong mga lictors, salmista, to mga ushers, ushirates, Eucharistic lay ministers, mga sacristans, ang atong parish personnel, ang atong mga IT, o ang atong love offering assistants, o ang atong choir, ang atong San Vicente Ferrer Choir, o ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Armando, o Mrs. Flor, Hermonda, and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So, mao na to, atong update sa atong SBF DAG, slot na to para sa kumbinto, na apay 53,074 ka-slots, tag 500 pesos per slot. Manghinaot ko nga kada pamilya, mupalit tag usa ka-slot kada simana. Nya nasa tay bagong slot para sa atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya karong January 27. Ang atong bagong slot mao ang Healing Joy of Santo Niño or HGSN. Onya tag 100 pesos per slot ni siya, na atay 20,000 slots nga available. First come, first serve. Palitilan ni ninyog tag 2,000 slots kada simana. Horot na yun eh. Unya, salamat sad sa tanan ngaming bulig sa atong Christmas celebrations. Pasaylo ako nga bisag dako-dako atong income, ako sang gihurot paggamit aron malipay ang atong mga katauhan, labi na gyud ang nag-alagad nato dinhi, lain-laing mga organizations, mga ministries, mga chapel leaders, apil pa ang ato mga barangay officials nga nagtrabaho gyud abag nato sa atong parokya. So ang atong total nga income sa pag-Christmas, tanan natong kolekta, apil na ning Tree of Gratitude and Thanksgiving, niabot og 2,719,000. Oh, pakpak. Ang ato sang tanang nagasto sa tanan natong activities nga gihimo sa Christmas hangtod sa New Year, niabot sa niabot sad og 2,717,000. Oh, pakpak yapon. Naanalay sobrang 2,000 kapin. Alam mo kasoko kay total natagaan mansad mo. Ako pade ko ipaibaw di ay. Salamat yo kay ninyo. Daghang nalipay gani kaning nanimba dinhi kasagaran ani ato ra sa mga workers nagtrabaho dinhi sa lain-laing ministries. Ug mo na hinungdan nganong naingon ani atong parokya sa ilang paghago the whole year. Nya sugod na sad ta karon. Lain na sang tuig sa pag-alagaray, pagtinabangay. So, mao na ni ang atong kanaganing
naandan. Padayon sad mo og salamat kaayo sa inyong pagsigig suporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Ang ato lang buhaton, mobyo lang kita ani kada adlaw nya anhi nato makita ang atong official account numbers, official contact persons o official contact numbers. Ayaw mo pailad sa ubang mga nag-upload o nagpasundayag sa atong humili niya mangayo dayog donations, pero lain nga account numbers, lain nga contact persons. Kay mas kamo ana niya ang ako sa diayong bank account sa Land Bank katong personal account number nako nga 0146120687. Dili na ni magamit nga maong account number karong simanaha, i-close na ni nako kay na findings ta sa AMLA. Gi-advisean ta sa Land Bank nga ipa-close kay nasubra kaayo ang kadako sa kwarta nga misod for mga 2-3 years na, dili na muhaom sa akong personal capacity. Ang saon man sa daghan mang nanghatag ato man sa nang gigamit din he, no? Pero gi-consider nako nga money launderer. Ato na lang mumuhat mo gamit sa atong Land Bank account nga joint account ni para ni sa atong parokya ang account number 408-2165. Kining maong account ato ning i-convert into parish name. Ato pa ning i-process sa Land Bank, pero upat may kabuk signatories ani kay mao man ni ang atong parish account. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta din sa atong parokya, labi na gyud sa inyong special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga facilities sama sa CRs o uban pang mga lugar dinhi. Salamat gyud kayo ana kay dako nagikatabang. Labaw sa tanan, salamat sa inyong pagsunod sa atong mga pamaagi dinhi, labi na gyud sa isulti sa atong mga ushers and usherettes o sa atong PIMAG. Nya kamong wa kayo musunod, ah, hinay-hinay lang yung sunod. Kay kanang pagsupak-supak sa sugo sa simbahan, makapaimpirno na. Pero ang pagtuman, ana, makapalangit sad. No? Nya, labaw sa tanan, salamat kay sa inyong pagdalas, inyong mga bata dinhi, o kamong mga ginikanan, nga may sakripisyo, pagdaang at tusgawas sa inyong mga bata, nga dili pa kayo relax. Hinaot unta nga madali na sila ka-relax sama aning mga bata rong ni asulod nga mga buutan na kaayo. So unsa gitoy atong motto, atong i-recite kay New Year na ra ba? Ready? Go. So napiktuhan kita sa bakasyon, no? Unang mga 35 ra ka buok ang ni-recite. So atong daghanon, modigo na sa da. Ready? Go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Congratulations sa atong mga children! Salamat guys pag-anhin. Manindog na ta. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak og ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw og panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.